Samantala na wala may rehistro. Kami ninipalit na tinarong na nagpalit o kamo na dugay nakahatag sa plaka o sa rehistro. Nag-viral ang post sa usa ka Jamaica U Villanueva nga miabot na ngadto sa 1.8 million views og 47.1 thousand shares diin na gisaway og gipasanginlan nga nangurap si Land Transportation Office Regional Director Victor Caindic dito sa probinsya sa Bohol. Makita sa video nga nangugat og yaw-yaw sa Villanueva tungod sa pag-impound sa motorsiklo human madakpi kay walay rehistro. Reklamo niini dugay kaayo ang releasing sa rehistro og mga plaka o gawas sa kalangan na doon na sab kunoy korupsyon na nga nahitabo. Oh. Ikaw kani gikan gyud ni sa reliable source nako daghan kang kaso Caindic. Gikasuhan ka sa mga dealer sa sakyanan ug motor kay kuno lagi kada release sa sakyanan ug motor 500 imuha per motor per sakyanan. Oh. Muna nadugay mo gulong karon ang mga rehistro kay di pa man ka matagaan. Unya kami dire, mga ordinaryo ra po na mamalalit sa sakyanan or motor, kami mo'y magantos. Kay gairgo mo. Kay dili na mo bigay ang mga taga-asa dihang gabaligyag sakyanan. Kay na strong na nimo. Oh. Kay insakto baya puday na mangayo ka pila ka buok do nang marilis na motor sakyanan kada adlaw lang og atong kompyuton. Og kada adlaw na makaparilis og 100 ka motor times 500. Naapo kay 50,000 every day. Every day times 30 days. Na kay 1.5 million. Si Caindic sa iyang bahin na mihagit kang Villanueva nga mopakita og ebidensya og ipagawas ang tinubdan sa impormasyon sa maong aligasyon. So we asked and we issued a notice to the dealer kung di inipalit ni sila ang ilang motor to execute an affidavit or a statement to confirm if any one of their representatives did tell that person that such an arrangement is being made. Laing pasangil ni Villanueva mo ang pagbalik-balik ni Caindic sa Bohol aron manakop. Kay matud pa, kandidato pagkamayor sa usa ka lungsod sa Bohol ang umagad niini. Mao na naganahan kang magbalik-balik dire kay nabildi man imong manok. Oh, napildi man imong manok. Mura na akong pangutana diha, ha, sa LTO. Okay, pwede raman, okay man ko, malipay ko na inyo dyan gi-implement ang mga balaod. Pero ang pangutana, are you also doing your job? Apan gipasabot ni Caindic nga igo lang siya na mitubag sa reklamo nga nadawat gikan sa presidential hotline. Just before elections, na ako'y nadawat nga information or sumbong nga ni sumbong dito sa ako ang boss ngano ko nung dili manakop ang LTO sa Bohol giprotektahan ba daw nako akong daughter-in-law politically. Inko wala man. In May 4, we received a letter from the Presidential Complaint Center which was endorsed to us also by LTFRB complaining why LTO is not apprehending mga colorums in Bohol, etc., etc. So we had to take action and we created a task force. We started our OPLAN. Kay kasagaran among operation sa Cebu, sa Negros, once in a while in Bohol. There was even a point when we were operating in Bohol, a very senior local government official called DOTR, naman ko screenshots dire, nireklamo nga nung manakop daw mi nga pandemya. Okay? So, kung manakop mi, masuko. O di mi manakop, masuko. Unsa may akong buhaton? Manakop na lang ko para sila masuko. Gitun-an sab ni Caindic ang pagbuhat og legal nga mga lakang batok kang Villanueva. We are contemplating, yes. Sa laing bahin gipahibaw sab ni Caindic nga mag-abli sila og dugang nga district office sa lungsod sa Alcoy ug Liloan aron mas mapalapdan pa ang serbisyo sa ilang buhatan ngadto sa publiko. Kini si Shariza Mioy alang sa My TV Cebu.